Pero pa-cute rin. Basic ko uban-uban. Always nga nuwa siya kanunay sa among vlog kay lagi na. Hello! What's up, mga higala? Maadjong buntag mga kahigalaan, amigas ug amigos. Karong buntaga mga kahigala is mulakaw ko. Hapiton ko ni Ate Cindy diri kay naa daw si Jay addoon. So iuban ko ni Jano. Mao nang bag-ong ligo si higala. Nagdali-dali pug ko og loto og humba ganina. 10 na diri ang mga kahigala, 10:30 daw ko hapiton diri ang mutawag ra si Ate Cindy sa ako So ang akong humba, mao na ni siya mga kahigala. Butangan pa ni nako unja naguli og carrots, no? Tapos magluto din ako ng rice. Kay si Banana muli karon lunch. Busy! Busy ko uban-uban. Yan si Cindy. Daghan na may gilagan. Ha? Dito sa mong likod, oh. Naghanap ang buwak. Snake plant. Yeah. Nangadyo ko ni Jag snake plant. Arang daghan na. Padong may sabalay ni Daryl. Ngay ko si Ate Cindy. Kasalad. Biyuda, hindi na tiyang biyuda. Ah. Nice view. Nanas Daryl. Wala na siya. Bye! Bye-bye, higala. Agang ano na ba niyong bitbit tanan? Bye! Salamat ka, Juha. Okay na, no? Muna. Oo. Diyan na sa ko'y bit-bit, oh. Nag-order kami ng rust. Tapos yung mga bulaklak, pero hindi ko dinala lahat. Kaya alang daghanawa, ako'y kabutangan diri Nagdali-dali kog luto og rice mga kahigala. Kasi darating na si Banana. 1 o'clock na kasi. Hey, buti na lang nagluto ako ng adobo kaninang umaga. Ang rice hindi pa naluto. Nandito na si Banana, dumating na. Ang rice hindi pa naluto. Ito na ang adobo mga kahigala, oh. Kumain na si Banana. Aalis na naman kami mga kahigala, no? Kakatapos pa lang namin kumain ba. Pupunta kami sa Keep Garden kasi bibili kami ng compost. Kanina pumunta kami natin Cindy doon. Kaso di ako nakabili. Kay wa ko'y dang kwarta. Wa ko'y dang kwarta. Nakoy itanumay ba? Wa ko'y juta. Oh. Kana oh. Ito pala yung rust na in-order ko kay Ate Cindy. Diba ang daghan no? Hapit pa mi diri ang mga kahigala sa police station. Kay naitujo si Banana. Yan o. What you doing in police station, mahal? I tried to have my wife arrested, put in the prison, but they didn't want her. Okay, they said she wasn't naughty enough. Okay. Nagpa-stamp si Zaza sa new passport. Ito na ang nabili namin. Tapos, ito, flower din. Bumili din ako, oh. Tapos na mga higala, oh. The next morning. Katawahan hoy. Nagtuo man ko og nakaon yung kameran ho mga kahigala. Nagsikog yaw-yaw bagay nagtak-ang ko og dinungag og sa dihang wa nakaon ang kamera. Maadyo buntag di ay mga kahigala. Another day na naman. Oh, Diyos ko. Nagtakos-takos ko sa bugas ba kung pila mong dungagon. Ug sa dihang wa jud naka-record ba no? Oh my God. Para ang gadod. Wa na ko nakapag-update sa inyo kahapon mga kahigala kay wala na naman kami masyadong kaganapan, no? So, ang akong singina is gibalik ra po na ako mga kahigala. Di ba mo na suot na ako gahapon. So, gibalik ra na ako kay kasababunon. Magkuan na ko karon mag-fried rice ra. Kay namisalin gahapon na adobo. Tapos, gabi is nagluto si Banana o beef ba kung beef curry. So, naisalin. Wala po damong kanon karong panog to. Ang akong isagol sa fried rice mga kahigala is hotdog lang. Tapos itlog. Tapos may dalawa akong duha ka buwad diri Iprito na naman po ninahaw no hurot. Ano man yung dabilin? Kailangan pa kaming pupunta doon sa West Coast para bibili ng buwad. Aram medyo ara biyahe dito doon dito. Sumuo na dito ning taparan og ang kutsilyo. Ilabugay sa amo ni Banana.
nagamit na namin mga kahigala, pati ang mga kaha. Uban pa. Taon po, naglawag sa isang baboy kay ugma po, nanan ko mo palit sa isang baboy mga kahigala, oh. Sana all na ibaboy. Nagtawag pa sila mga kahigala, oh. Na-stop ako. Oh. Ito ang sister ko, oh, 'di ba? Makamingaw ang among pajag mga kahigala, oh. Manilikod sa among pajag. Oh. Human nakaglawag. Mana? Dali aros ini mo igor mo to gisabuat kuan nimo. Sana all gubaog bay. Dara na may kagbuwak lagi diha. Kapag lagi mga arik na. Arang kulitan ho anak. Unsan sa? Dili pa cute ro sa. Pataka ro sa. Ay, Diyos ko. Isa nagtanom anak? Ako. Dah, geroon. Saringan na analan. Pariha man ditag tanom. Texan. Tay, ako bright lagi si lagi. Nanay, kamay nga Texan. Oo, bitaw. Nagpariha day tadi ay. Dapat ko snake plan diri ah. Nagunsa man ka na. Kasi ka man doon. Ah, kabawa na ka monster. Very good. Naputo lang aking pagluluto mga kahigala kay ning tawag pa ang ahong anak. So di anak ahong giluto o na fried rice unja agbuwad. Di arag buwad. Mao na ni ang humba og ang corned beef curry. Gibutang ra ng taon diri ang mga kahigala kay wa man lagi may mga tupperware in taon pa. 5 na sa hapon dire ang mga kahigala, di ami sa room. O kay nabusog mis among paniudto, so higa-higa din kami. Then nag movie marathon din ko mga kahigala kay di am ako kilid ba sa kwarto. Diya ang tag-ija sa bay is naraman sa kiliran, so naka-connect ako sa wifi ba. No? Tapos minsan din is hindi ako makakonek kay siguro tangtango nila ba mga ingana, no? So pahimusta kay kanay laging watay wifi dita lang. So si Banana is pahimos pud siya daw. Kay adik man ni og Facebook. Tanaw ra. Medyo taas-taas ang among istorya sa akong anak karong adlaw mga kahigala kay lagi nakakonekta, no? Unlimited. Unja ag sila po dito nakaload sila silang cellphone. So medyo unlimited jud ang among istorya labi na sa akong anak. Tanaw ko og Jackie Chan mga kahigala kay practice ta og karate ba kay madyo nang ug naay magbinuang mo karatiho na ramon ulit suno katigo na ko mo karate. Nahimot ko sa akong anak ganina mga kahigala ba. Grabe ka istoryador no. Way kabutangan ang isa mga istorya ba, istorya diri, istorya dito. Paglibog ka ug asa ka dapit mamati kay ting sagol-sagol na gud. Stilan. What's your reason, Mal? Why you are not Because always I'm the busy YouTube? making money. Not Because always I'm the busy YouTube. making money, okay? Trying to make money, but it's not happening. COVID is here. So mo na to ang rason ni Banana mga kahigalangan wa siya kanunay sa among vlog kay lagi nangita siya og sapi pero wa po'y nagama kay lagi tungod aning COVID. Oh my Hindi ko God. alam kung kailan pa kami makabangon nito sa buhay mga kahigala kasi ang hirap talaga. Unja wa pa pud mi kaluoy aning among pag yaw aning kamera mga kahigala wa may mulantaw no. Makawa og gana ba? Pero laban naman gihapon hanggang makaya. Pero kung di na gani makaya, mo nagingog mo undang na lamang taan eh. Maunay gingon mga kahigala, pa smile lamang ko, pa sisiksi lamang ko, pero di ay walay kwarta. Tired siya. I'm feeling old and tired. Kaluoy. Ay, ang bana, ang kaluoy. Di ami sala mga kahigala, nagtatan og TV. I want to go and live in the Philippines. Yeah, but we don't have money. Who needs money? Wa man tay kwarta. What do you want money for, man? We can go and catch frogs in the mountain. And We eat it. we can steal rice at night time. And we can get water from the river. Ay, Diyos ko Lord. So, di na kami kakain ng dinner. Kaya, arang daga na nakaon na mo sa paniudto na mo. That's all for today, mga kahigala. Be patient. Be humble. Be simple sa buhay para always Be happy. Bye!